Top 1 most wanted person sa dakbayan sa Panabo nasikop sa kasong rape. Alang sa kumpleto detalye, katropang Gab Alas. XFM Report. Malampusong nasikop sa kapulisan ang usa ka 23 anyos nga lalaki nga giila isip top 1 most wanted person city level sa usa ka operasyon sa Panabo City Police Station niadto bilabing adlaw sa barangay San Francisco. Ang pagdakop gipaygayon ubos sa pagmando ni Police Lieutenant Colonel Dexter R. Cuevas, Chief of Police, uban sa inisang persa sa sikan DNPMFC, DNPIDMU, PIDMU ug DNPIU. Gipatuman kini pinaagi sa warrant of arrest nga gi-issue sa Regional Trial Court Branch 3 Panabo City, 11th Judicial Region. Ang suspitsado nagatawang sa kasong rape nga adunay criminal case number pinitsahan niadtong Marso 30, 2026 uban sa gikatakdang piyansa nga balor 200,000 ka pesos. Sumala sa kapulisan, malinawon og walay insidente nga nahitabo sa pagpatuman sa warrant. Gipasabot usab sa suspitsado ang iyang mga katungod sumala sa konstitusyon sa wala pa kini gidala sa kusodiya sa kapulisan alang sa hustong dokumentasyon og disposisyon. Nagpasalamat usab ang Panabo PNP sa padayon nga kooperasyon sa komunidad sa pagsuporta sa kampanya Batok Kriminalidad. Giawag usab ang publiko nga magpadayon sa pagbantay og dayong pagreport sa mga kadudahang tao o kalihukan aron nga mapadayon ang kalinaw ug kahapsay sa syudad. Katropa, kaping healthy dunig lutatayon ang collagen ay mong ipangita mag Zanton Gold Coffee Mix na. Katropa, mas balita sa Tagum City alang sa nagayos ang Pilipino para sa Pilipinas. Gabalas, XFM News.